guys, welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna show you how I did this look, and this is one of the most requested nga look nga buhatan ako og video. Wow, bitaw oy, shocking nga daghag ni request nga magbuhat ko og makeup tutorial an. Nahappy rasad ko nga naganahan mo ani nga look kay murag ang experiment ra jud nako siya nga makeup ato nga time kay murag dugay kay naabot si koan punsoy, so maton na-create dayon ni siya bibura. Nice. If you guys wanna know how I did this look, then please keep on watching. So nag-foundation, concealer, og powder na ko daan, and also akong kilay. Gibuhat na lang ako siya daan off-cam kay para makasave to og time para dili isad kayo ni task na video kay ang focus jud ani nga makeup kay ang katong eyeshadow og ang katong freckles og ang blush. First thing na akong buhaton kay ang eyeshadow. Actually no, nakalimot na jud ko kung giunsa to nako nga makeup look kay experiment na jud to akong gibuhat ato. Wait lang, mag-feel ako nakalimuta. Okay, so ato try og recreate no kay nakalimot na gyud ko giunsa to nako. So akong gamiton nga eyeshadow palette kay ang Too Faced Sweet Peach nga palette. I'm gonna take the shade Candid Peach. Yeah, I'm just gonna apply it all over sa akong with zoom ta. So ako lang siya ibutang sa akong eyelids. Wala jud nako siya giingog lapas sa akong crease. Ambot lang mo na akong gibuhat. To siya is extend diri sa ubos. Ako siya gi-extend sa diha kay ang atong blush man kay lahi. Dili siya kanang usual blush lang diri lang gani. So, murag lahi ang nahitabo. Gi-recreate naman ni nako no. Kalimot na jud lagi ko sa kung gibuhat ato. So, ako na lang siya gi-extend jud sa crease. So, akong first gamit ganiha nga shade kay ang kaning Candid Peach, and peach siya. And then, ako siyang gisapawan o just peachy nga may pagka-pink siya nga shimmer nga shade. So, that's what I did. Ako sa siya gisapawan aning blush nga Maybelline Colorshow blush in the shade Peachy Sweetie. So, mo na siya ang kalabasan diha ron. And then, akong buhaton kay i-mix ang tulo nga shade. Kato akong gigamit ganiha. And then, ato siya ibutang dire sa lower lash line. So, wa pa na siya tarong ha. Then, ako lang siya i-blend para dili kay harsh. Sunod akong buhaton kay magkuha ko gamay nga brush, and then I'm gonna take this shade Summer Yum. Then ako siya ibutang sa akong lower lash line. Dari lang ana. Nara ko gi-create nga murag illusion. Ang basta murag na ako permanent na ako gibuhat if murag ganahan ko nga ang buton sa gibuhat niya, pero naadyo siya different sa akong mata, and usually ginabuhat sad ni sa mga K-pop idols. Sunod na akong buhaton kay magkuha ko concealer. Unya ako lang siyang i-conceal gamay diri dapita. Ay wait ha, there is a my inner corner sa akong eyelids. Mura lang ako siya gilimpyo diha nga part. Then ako na lang kamot akong gamit ng pag-blend. I'm going to take the shade Peaches and Cream, and mura siya white nga mura dirty white. Ganun. So kung asa to akong gibutangan og concealer kay maasad na akong gibutangan sa eyeshadow. Next thing, I'm going to use the BYS nga glitter eyeliner. Glitter and liner duo. So mani siya. Butangan na ako siya dire. And ako siya i-spread gamit ang ako. Whether ka mag-use og cotton buds or whether siya gamot, ikay paigo. And then mag-create ko og fake eye gusal. I'm going to take the shade Luscious. May pagka-gold lang siya nga shade. And then ako siya butang dere halfway. Ako sang butangan og glitter, same kanang glitter nga akong gigamit kaniha. Tangan sad nako gamay dire. Or siya kanang nakampat kuno hay tan-aon. Ako lang mag i-retouch dire dapit. Mag-retouch na ko gamay dire. Ako sa buhaton ang pikas mata, and I'll be back. So I'm done sa pikas mata, and kalimot kog butang sa diay, magbutang ta og highlighter sa inner tear duct. So shining, shimmering, splendid kay ang atong peg. Ani.
Next thing I'm gonna do is eyeliner, and ang ako lang buhaton nga eyeliner kay nipis lang siya and dili siya ingong good nga winged eyeliner. Magdepende na karon ang akong eyeliner kung mabaga na ko siya or dili. So I'm gonna be using the Fashion 21 nga liquid eyeliner, and this is water resistant. Ganahan kay ko ani nga eyeliner. Barato ra siya and magdugay sa gyud siya uy. So good luck na to. Ako rin follow ang shape sa akong mata. Ing ana, ganun. Ako rin follow. Ako rin outline ang akong mata. Nipis na ba ni siya? Basta yung ana, sakto rin ni siya, yung ani nga pagka-nipis. Basta dili lang siya winged eyeliner or very plangak nga pagka-eyeliner. So, buhaton sa nako sa pikas mata. No, nabaga. So, I think enough na ni siya. Kay basig mura tag pandaan ni mo. Sige, tag adjust. Next thing I'm gonna do is curl my lashes. Siyempre, magbutang tag mascara. So, let's do that. Ang ako dahil gigamit nga mascara karon kay ang lash sensational from Maybelline. And din doon siya, kaya siya mag-clump. And magbutang sa gamay sa lower lash line. Back ganun. Mauna ni siya ang sa mata, and then mag-focus na ta sa blush. Blush and freckles sad gyud ang nagda ato nga look. Sa kato nga look kay wala jud ko nag-contour or bronzer. Blush ra jud to siya and eyeshadow. So ang akong gamiton karon kay ang pangmalakasang Maybelline na blush nako. This is in the shade Peachy Sweetie. Ang akong buhaton kay dire ay. There is kung asa ni end ang akong eyeshadow. Diha. Na. Depende ra bitaw. Wala man siya exact nga kanang rule baron or kanang step para sakto. Wala lang oy. Ganun lang. Experiment lang yun. Apples of my cheeks. Then, paggawas. Ang sa nabilin nga product sa blush kay if naapa kay ato siya i-drunk blush. Ako sa gibutang akong ilong dire na. So, ing ana jud siya, oy, kung feel ni mo nga murag o area sa ka-pink ang akong blush, kay maujo na nga akong peg ato niya, murag na wash off lang siguro tungod sa editing, sa picture, or sa filter. And then, napo ko gigamit lain nga blush. Mao ni akong gigamit ang Zalora Blush Bronzer Duo in the shade Hot and Spicy. So, ang kani siya nga shade ron kay shimmery ni siya, pero peach. Ako siya i-focus dire sa side sa akong ilong. I know sa akong side sa akong ilong dire para dili lang siya ingon nga more plain lang siya nga pink dire gani. And then magbutang sa gugamay sa cheeks. I think okay na niya nga tong blush. Kontento na ko. Maghimo na ta og fake nga freckles, and akong gamiton karon kay ang Chika Y Chico or Chika E Chico. Brown ni siya nga eyeliner. Nipis kayo iyang tip gyud. Pwede sa ka mo focus oy. Pwede siya mo focus oy. Kunay siya gamiton if mag faux freckles ta. Ako lang siya i-dot. So mag-focus ko dire sa side sa akong ilong atod sa bridge og dire. Then lagyo lang para merg nacho. Dat. Ato i-zoom para bongga na. So kamo ni bahala pila ka buo freckles inyong buhaton. Maklaro ba nga na freckles pero na natural lang jud natural lang jud siya, gamay lang akong gibutang. And then adto na ta sa exciting nga part, syempre ang kumikinang na glitter, ang star ng Pasko. I'm gonna be using the Twinkle nga eye glitter. So akong gamito na akong finger, and then ako ibutang ang product sa akong finger. So ako na lang siya i-blend gamit akong finger, di ba? Moro na siya, uy. Char lang. Mauna ni ang naong sa atong glitter nga channeling. And then, ang akong buhaton sunod kay mag-focus ko, no? Mag-focus. Next thing I'm gonna do is mag-highlight. Sleek makeup gihapon nga highlight akong ginagamit, no? And then,
Karon kaya akong gamiton ni siya kay para na siya dili lang siya highlight ganyan na siya pop of color ring. So sa highest points of my face, diba? Dili lang siya ingon ba nga ga-highlight lang siya, makita jud nimo nga naa siya gamit siyang life. Charot. Mag-retouch ko gamay light lang sa blush. Magbutang po ko og glitter pod sa kaning kung asa ko gabutang og highlight. Kaya mao jud na akong gibuhat ato. Diba? So shiny! Hapit na ta, no? Kasi no ba na ako? And then, sa akong lips, na apoy nag-ask sa ako if unsa nga lipstick akong gigamit atong nga picture and kalimot ko nga ako dahil siya gisagol. So, first thing nga akong i-apply kay ang kaning nga BLK liquid lipstick. This is in the shade Sophisticated. So, nagbutang na ko daan og lip balm. Ato isa na siyang paughon and then na ako'y isagol nga product. And I think we're done na. Bimbi. Sunod nga akong i-use kay ang Paris Ink Velvet Lip Tint. Lip tint ba't na nila? Basta from Peri Pera. And then red ni siya nga shade. Ako lang siya ibutang sa tunga. Like, gamay lang dyan siya dot lang. Tulo ka dot. 1, 2, 3. We're done! Tarungon sa nako nga akong buhok. Sa akong giun sa to nako akong buhok pag sinulog. I will be back. So this is the final look. I think similar agad kaayos siya sa akong Instagram picture, no? And then, mauna na siya. Mauna akong buhok. And then medyo gi-curl lang to nako akong side bangs. And I think gi-curls po to nako light. Gamay akong dire. Nag-feather ko nga pink. Pero since nahubog si Bashi Cake ato nga adlaw, di ko proud ato. But you know, so nakalimot ko asan ako nabutang to akong feather good nga earrings. So let's stick sa aning binuwakan. This is one of my favorite look and surprisingly kay daghan kaayo og naganahan aning look and daghan og ni-request aning makeup tutorial. Well, like makanan jud og makeup tutorial kay gana char. Here it is. So I hope you guys enjoyed this video. If you did, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe, and follow me on my social medias, everything at angeladymorales X, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye.